Hello kids! Maayong adlaw sa inyong tanan. Kung na-miss na to last week no, pero salamat sa Ginoo karon aduna kitay GNC Online Cebuano. O nalipay ang Ginoo kay ikaw padayon nga niga tan-aw nagapaminaw sa ato ang GNC Online. Og nasayod ko kadaghang kag mga natun-an, tama ba? Yes, o karon adlaw aduna say bag-o nga lesson nga gianda Ginoo para sa imuha. Kaya mga kids, tara na! Mga kids, ato na sad muduol sad kita sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo, no? Kay ang pag-ampo, pagig-istorya sa Ginoo o kabalutan nga daghay mga nabahaan karon nga panahon no tungod sa kusog kayo ang ulan. So ato silang dalhon sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo nga ang Ginoo tabang sa ilaha, especially sa mga families nga walan og kuan kanang mga kanang balay no o mga butang nila. So atong dalhon sila sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Ginoong Dios, kami mapasalamaton tungod kay ikaw ang Ginoo nga among Dios buhi makagahom, o ikaw ang Dios nga among dalangpanan sa tanan nga panahon, Lord God. O karon adlaw Lord among gidala ang mga friends namo o ang mga families, Lord God, nga nabahaan, Lord God, sa mga areas nga diin adunay mga baha, Lord God. Lord, we pray nga tabangan nimo sila, Lord God, sa ilahang mga adlaw-adlaw nga mga pagkinahanglan. O Lord, ayuha katong adunay mga balatian, Lord God. O Lord, we pray nga ikaw, Lord, ang mag-bless man sa mga friends namo, mga kids, Lord God, nga affected sila sa baha, wala sila ka eskwela, Lord. Tabangi sila, Lord, nga tuon gihapon, Lord God, sa mga importante nga mga lessons nga ilahang dapat matun-an, Lord. Salamat, Lord, even this day na GNC Online naman sad kami, Lord, tabangi na naagi matun-an, Lord God, ang mga kabataan. Amo kining pray sa imo pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Bata, nag-abot ba sa imong kinabuhi nga aduna kay kahadlok, dili ka kabalo makadesisyon o aduna kay mga kabalaka. Hinungdumi ang saad sa Ginoo kanimo. Siya magauban gayud. Ug mao kana ang ato ang memory verse karong adlaw. Makita kini sa Old Testament. Nahinumduman niyo pa ba kung pinagani ka books ang Bible? Tama! 66 books, bata.
ug ato ang memory verse karong adlaw makita kini sa Old Testament. Makita sa libro ni Joshua. Gaingon siya diri sa iyang pulong sa Joshua 1:9 akong basahon sa Bisaya. Gaingon siya, hinumdumi ang akong sugo ug magmalig-on ka ug magmaisugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ang Ginoo nga imong Dios magauban kanimo bisan asa ka. Kini nga verse bata, ako kining gipadako para makita ninyo. Okay, igaingon siya diri sa pulong niya, be strong in of good courage. Kini gisulti sa Ginoo kahit tungod kay Joshua o gusto sa Ginoo nga malikon siya o dili siya mahadlok sama usab kanimo. O gayon siya diri, for the Lord your God is with you wherever you go. O saad sa Ginoo nga bisan asa ka maadto, magauban gayud siya kanimo. Bata, kung si Jesus wala pa nimo nadawat sa imong kinabuhi, kinahanglan nimong dawaton si Jesus og siya magauban gayud kanimo sa walay katapusan. Pero kung ikaw bata, nga naanay Jesus sa imong kinabuhi, magmaisugon ka. Kag ang Ginoo ug ang Ginoo magauban gayud kanimo bisan asa ka muadto. Og saad sa Ginoo bata, atuan ang saligan. O gani, para madali og ma-memorize nato ang memory verse karong adlaw, magdula ta ang tawag ani mao ang Topsy Turvy. Ako kining tuyokon o inyo kining memorizeon. O sige daw bata. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and of good courage. Do not be afraid, for the Lord your God is with you wherever you go. Joshua chapter 1 verse 9. Isa pa jud. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and of good courage. Do not be afraid, for the Lord your God is with you wherever you go. Joshua chapter 1 verse 9. Isa pa jud. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and of good courage. Do not be afraid, for the Lord your God is with you wherever you go. Joshua chapter 1 verse 9. Okay, wala na kopya. Okay, dungan, ready, go. Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and of good courage. Do not be afraid, for the Lord your God is with you wherever you go. Joshua chapter 1 verse 9. Okay, memorize na mga bata? Okay, go, very good. Pre, dayon to atong plano. Ikaw ang look-out, ako ang mapatay. Dako gid akong kalabot sa hari ba, kinahanglan mamatay gud siya. Siguraduha lang nga, walay makaibalo sa akong plano. Kinahanglan gud mamatay siya. Bata, ang pulo sa Ginoo nga atong pagatun-an karon makita sa Esther chapter 2 verse 5 hangtod Esther chapter 4 verse 21. Nakita ninyo ang mga tao na nag-istorya sa pagpatay sa hari? Paminaw nila walay nakakita o nakadungog, pero na ay witness. Siya si Mordecai. Kinsa si Mordecai? Siya ang pinsan o nahimong guardian ni Esther sa wala pa siya nakoronahan bilang queen. Ang duha ka tao na nagplano sa pagpatay sa hari, mao ang duha niya ka gwardya. Sa pagkadungog ni Mordecai, siguro nakuratan siya. Sa inyong tanaw, isikreto kaha ni Mordecai ang iyang nadunggan ug nakita? Dili! Nagdali siya og sulat sa scroll. Ug iya kininggi lukot pag maayo aron dili malili o mabasa kung unsay sulod niini. Ang scroll bata mao kini ang ginasulatan o libro nila sa unang panahon. Dali kining gihatag ni Mordecai sa sulugon sa palasyo aron madawat dayon ni Esther.
Sa dihang pagkadawat ni Esther, nihilihok dayon si Esther. Nagpadala siya dinalian na mensahe sa hari. Mahitungod sa duha ka gwardiya nga nagplano sa pagpatay kaniya. Ug gipadakop sa hari ang duha ka gwardiya. Giimbestigahan ug nasuta nga tinuod ug sentensyahan sila sa kamatayon. Ang Ginoo bata, gawas nun ug do na siya i-control sa tanan. Gisigurado niya na si Mordecai nakapwesto gawas sa gate aron maluwas ang kinabuhi sa hari pinaagi sa pagsulti ni Mordecai kung unsa ang iyahang nadunggan ug nakita. Ang katungang mga panghitabo bata na record kato. Pinaagi sa espesyal na manunulat sa hari mao ang eskreba. Di tanang detalye nakasulat sa ilang record. Isa ka higayon, naghatag og promotion ang hari sa isa ka tawo. Kini si Haman. Ikaduha siya sa hari. Sinaligan siya sa tanang butang nga anaa sa palasyo. Siya isa ka tawo nga adunahan ug hambugiro. Sa dihang gitagaan siya taas na katungdanan sa palasyo, iyahang gi-order sa tanang royal officials nga magayugbo kaniya. Siya ang makabuhat nga mugawas ug musulod sa gate nga walay problema. Apan adunay isa ka tawo nga wala na pansinihanan Haman nga wala nagayugbo kaniya. Siya si Mordecai. Apan ang uban nga royal officials nakamatikod kang Mordecai ug nangutana, nganong wala ka nagasunod sa sugo sa hari? Ug nitubag si Mordecai, tungod isa ako ka Hudyo. Siguro sa pagsabot ni Mordecai sa balaod sa Hudyo nga ang ilang simbahon isa lang ka tinuod og buhi nga Dios. Ug ang pagyugbo sa tawo usa kini sa pagsupa sa balaod sa Dios na gihatag sa mga Hudyo. Bisan pa ang uban nga mga Hudyo nagayugbo. Gibutang sa Ginoo si Mordecai gawas sa gate. Aron masaksihan ang plano sa duha ka gwardiya. Ug iya kini gitagaan og kaisog nga musulti og mugbarog sa tinuod. Sa pagpili kung unsa ang tinuod, bata dili sayon. Siguro nagkalisod ka. Kung ikaw hagaron sa inyong friends na mangawat sa lami nga bunga sa mangga sa inyong silingan, siguro maulaw ka mo balibad. Siguro basi sa inyong eskwelahan pasulatong ka sa inyong teacher na mahitungod sa isa ka tawo nga importante sa inyong kinabuhi. Gusto nimo isulat about kay God, pero base mahadlok ka mahibaw-an sa tanan nga si God ang inyong gisulat, siya ang bida sa inyong kinabuhi. O base gusto nimo mag-pray sa inyong snack sa school, pero base maulaw ka nga makita sa inyong classmates. O gusto ka mo atong simbahan o mo attend og goodness class, pero basig mahadlok ka inon sa inyong mga friends nga para lang man na sa mga loser. Usahay bata, kinahanglan gyud ang kaisog nga gikan sa Ginoo aron mobarog sa kung unsa man ang tinuod. Mao ka na ang isulti sa Joshua chapter 1 verse 9. Akong pagabasahon dinhi sa pulong sa Ginoo sa Old Testament. Joshua chapter 1 verse 9. Hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka ug magmaisugon, ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios. Maguban kanimo bisan asa ka. Bata, kung ikaw anak sa Ginoo, aduna siya kontrol sa tanan. Tabangan kaniya nga magmaisog aron barugan kung unsa ang insakto nga pulong sa Ginoo nga gihatag niya kanimo. Ang Dios na pahimutang kang Mordecai gawas sa gate ug iya kining gitagaat ka isog ug gibarugan ni Mordecai kung unsa ang iyahang tinuod nga nahibaw-an. Nanugilong kang Haman. Ang
royal officials mahitungod kang Mordecai nga wala nagabaw kaniya ug kabalo ka. Perting sukuan ni Mordecai ani Haman. Perting sukuan ni Haman tungod kay paminaw niya siya ang pinakamaayo sa tibuok nga imperyo. Gawas sa ikaduha siya sa hari. Ug kabalo ka bata. Sa sunod nga higayon, nag-adto si Haman sa palasyo ug iyang gisobserbahan tanan nga royal officials. Ug bata, nasaksihan ni Haman nga si Mordecai wala gyud nagabaw kaniya. Pwede niyang sukua ug naghuna-huna siya sa pagpatay kang Mordecai. Tama, nahinumduman niya ang isulti kaniya sa uban nga mga royal officials na adunay isa ka tawo nga wala nagabaw kaniya. Nidako ang kalagot ni Haman ug nagplano siya sa pagpatay kang Mordecai ug sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Tungod kay si Haman nakabalo siya nga adunay mga katawhan sa Dios nga mga Hudyo nga anaa sa empire sa Persia. Bata, dili lang si Haman ang dunay handom nga maguba ang kinabuhi sa mga anak sa Ginoo. Ang kaaway nga si Satanas aduna usay susama nga handom. Nagamit siya mga tawo aron mapapas ang mga Hudyo sa tibuok kalibutan. Kay sa tan-aw niya kung mapapas ang Hudyo sa tibuok kalibutan, maguba ang plano sa Dios nga luwason ang iyang mga katawhan gikan sa pagkamakasasala. Pinaagi sa paggamit sa kaliwat sa mga Hudyo. Gidala ni Satanas sa kalibutan ang sala. Gitintal niya ang pinakaunang tawo nga si Adan ug si Eva. Gipili nila ang makasala. Ang Biblia nag-ingon nga ikaw ug ako nakasala. Ang sala mao kini mga butang nga imong gihuna-huna, imong gisulti ug imong gibuhat nga wala nalipay ang Ginoo. Tungod kay ang unang tawo sa kalibutan nakasala, kitang tanan dunay handom nga magbuhat nga dili sa mga butang nga dili kalipay sa Ginoo. Mao kana ang sulti sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Akong pagabasahon gikan dinhi sa New Testament, Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Niabot sa kalibutan ang sala, pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Silutan sa Ginoo ang makasasala, kamatayon ang silot. Buti pasabot, separation sa kay God forever. Mao kana ang punishment sa sala. God is holy, wala siya sala. Tungod kay binuhat kaniya, pinangga kaniya, nag-atiman siya kanimo. Nagbuhat siya pamaagi nga ikaw maluwas gikan sa pagkamakasasala. Iyang giplano nga ipakatawo sa kalibutan ang iyang bugtong nga anak nga si Jesus. Nagkinabuhi siya nga perfect. Sa hangtong nga edad, iyang gitugyan ang iyang kinabuhi nga mamatay sa cross aron ikaw, ako, mawala ang punishment sa sala. Namatay siya ug nabanhaw sa pagkatulo ka adlaw, karon ana siya sa langit. Kung imong hinulsulan ang imong mga sala, tuuhan si Jesus ug saligan sa tibuok mong kinabuhi, mahimo ikaw nga anak sa Dios ug ang imong punishment mawala. Bisan gidala ni Satanas ang sala dinhi sa kalibutan, wala kini nagpugong sa perpektong plano sa Ginoo. Gusto ni Satanas nga gug-on ang plano sa Ginoo nga magpadala sa manluluwas si Haman, isa sa mga tawo sa tibuok kalibutan sa world history nga gustong papason ang kaliwatan sa Hudyo. Ang gibuhat ni Haman, iyang gitigom ang iyang mga sakop ug gisabutan ang adlaw nga sa dili maayo nilang plano. Wala ni sila nagdula. Mao kini ang pamaagi sa ilang pagpili sa adlaw kung kanus-an nila buhaton ang ilang dili maayong plano sa mga Hudyo.
ug napilian ang ika-13 adlaw sa ika-12 ka bulan. Isa pa ka tuig. Disappointed kaayo si Haman kay layo pa man kaayo, isa pa ka tuig. Pero natuon na siya nga mao gyud ang nagdala sa kapalaran sa mga Hudyo. Apan wala na realize ni Haman na dili kini mao ang gusto sa Dios. Tungod siya lang ang gawas nun ug dunay kontrol sa tanang panghitabo ug kapalaran sa mga Hudyo. Kung ikaw bata, anak sa Ginoo, siya maghahatag kanimo kaisog aron barugan ang kamatuoran, tabangan kaniya sa nga ipahibalo sa tanan nga ikaw follower ni Jesus. Sa school, sa imong friends nga mangawat, tabangan kaniya to say no. Sa imong school, kung pasulaton ka sa imong teachers about sa importante nga tao sa imong kinabuhi, dili ka maulaw nga isulat, mahitungod kay God. Sa pag-pray sa imong snacks, o pag-attend sa Sunday school, o good news class. Nag-ingon ang Joshua chapter 1 verse 9 ganina, nga gibasa ni teacher, tagaan ug tabangan ka sa Ginoo. Tagaan kanyag kusog, tagaan kanyag baruganan nga isog. Tagaig panahon ang pagbasa sa Biblia tungod kini puno sa mga true stories nga makalig-on kanimo. Mabasa nimo ang mga characters na gitabangan sa Ginoo nga magbarog sa tinuod. Sayon ba ang pagsunod sa Ginoo? Dili bata, tungod kay dili ka masabtan sa uban nimo nga friends. Usahay katawan ka pa, pero ang Ginoo makahimo kanimo nga magmaisog. Nagapamuhat ang Dios alang sa iyang mga katawhan, bisan pa sa desisyon ni Mordecai nagabutang kaniya sa delikado nga sitwasyon. Nagtuo si Haman nga ang kapalaran sa mga Hudyo mauna ang nagbuot kanila. Karon, kinahanglan niya makikita sa hari. Makibasa nimo sa pulong sa Ginoo sa Esther chapter 3 verse 8 to 9. Nagsulti si Haman sa hari nga kinahanglan pamatyon kining mga tawo nga nagalapas sa balaod ug nagsuhol siya sa king's administrator sa pagpatuman niini. Unsa kaha ang tubag sa hari? Sa walay magduha-duha, wala nangutana ang hari ug gisilyuhan niya ang sugo sa iyahang singsing. Anaan na sa kamot ni Haman ang bagong sugo sa hari, ipatuman kini sa ika-13th day of the 12th month. Tanang Hudyo sa empire, pagkapatyon, lalaki, babae, bata, tigulang, ug ang ilahang mga properties, kuhaon. Nagsulat kini, ginamit ang lingwahe sa Hudyo ug nasilyuhan ug ipalapnag ang mga kopya sa sugo sa tibuok nga nasakupan sa Persya. Ang nahisilyuhang sugo sa pagpatay sa tanang Hudyo nilapnag sa tibuok empire. Ang mga katawhan nga nagpuyo sa Shushan, nalibog sila sa dihang nabasahan nila ang bagong sugo nga gikan sa palasyo. Wala silang mahuna-hunaan nga binuhatan, aron sila silutan sa kamatayon. Murag, gipasagdan sila sa Ginoo? Wala sila gipasagdi sa Ginoo tungod kay ang Dios gawas nun ug gamhanan ug dunay kontrol sa tanang panghitabo sa iyang mga katawhan. Bisan pa sa tan-aw nimo murag walay nagapanghitabo, pero ang Ginoo nagapamuhat sa dili nimo makita. Makita nimo nga ang pagsunod sa tama o pagbarog sa kamatuoran dili sayon. Pero kung ikaw nagatuo kang Jesus na imong Diyos ug manluluwas, siya maghahatag kanimo kaisog sa pagbarog sa kamatuoran, sa imong mga higala to say no nga mangawat, sa imong eskwelahan. Dili ka maulaw nga ikaw follower ni Jesus, sa pag-pray sa imong snacks, sa pag-attend sa Sunday school, sa good news class. Nagsulti ang Joshua
chapter 1 verse 9 nga atong gibasa nga ang Dios magasalig magahatag kanimo og kaisog. Ang imo bang baruganan sa kamatuoran lig-on? Mahimo nimo ang pagbarog niini pinaagi sa pagsalig sa Ginoo. Magapamuhat siya sa dili makita nga pamaagi sa imong kinabuhi. Aron matindugan nimo ang kamatuoran, nagakinahanglan ikaw nga dunay relasyon sa Ginoo pinaagi sa pagtuo kang Hesus nga anak sa Dios. Siya namatay sa krus ug nabanhaw. Nag-ingon ang Acts 16 verse 31. Sila mitubag sa ligi ang Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay. Ang imong punishment nga forever mawala ug magkinabuhi ka nga Diosnon. Tuuhan ba nimo si Hesus ug imo siyang dawaton nga manluluwas sa imong kinabuhi? Kung ang imong tubag oo, sunda ang prayer ni teacher. I-fold ang imong kamot ug iduko ang imong ulo. God, thank you sa Bible lesson. Ikaw gawas nun ug nagtuman sa imong mga plano. Gusto ko nga magsalig ka nimo pinaagi sa pagdawat kang Hesus na akong manluluwas. Sorry sa bad things na akong nabuhat sa akong kinabuhi. Thank you sa pasalig. In Jesus' name, Amen. Bata, kung nagsunod ka sa prayer ni teacher, congratulations, anak ka na sa Ginoo. Ayan, so mga bata, nasayod ko nga daghan mong natan-an karon sa atong Bible lesson o nag-pray ako nga ikaw tabangan sa Ginoo nga imuhang i-practice ang mga lesson nga iyahang gihatag kanimo, especially no nga kinahanglan maging strong kita og ang atong strength na alang gyud sa Ginoo nga ang iyang gahom, ang iyang strength no dili gyud siya makapoy sa mga gyud kanunay tabang sa Ginoo nga himuon ang tama no, himuon ang iyang gusto nga himuon para sa atong kinabuhi bilang mga bata. So mga kids no, God bless sa inyo. Salamat sa pagpaminaw o hope to see you next time or next week. So God bless you. Bye bye kids.